Ay sa no. Mo na anak ni congressman? Mao man na siya. Seryoso ka, mao man ka ne. Mao lagi mao man na imong giingnan. Nganong naman ay murag apan? Unsay apan giingnan ay naman ni siya nagmao ni anak ni congressman. Anak ni congressman ang pangalan Boknoy? Kuta na gani. Mao na. Kuta na lagi. Kasi pangalan nimo. Buknoy. Na, kinsa? Buknoy ko. Ay sa no, akong tawagan si congressman. Mao na. Nagmauna. Kung mao man gyud ka ana, sige akong tawagan si congressman. Ipatubos ni iyang anak. Hello, congressman. Oh. Di na importante kinsa ko. Di na importante basta karon. Naa nako, kinuptan nako ang imuwang anak nga si Buknoy. O gusto nako nga tubuson nimo siya 5 ka milyon. Karon da. Unsa? Ha? Nganang ingon ni congressman nga ang iyang anak kuno nga si Boknoy kaatubang niya gakaon og paniudto nya nga naman kinsa man imong gidala? Ha? Unsay kisi gidala ng mao man na si Boknoy. Dili mao ni. Kinsay papa nimo? Papa? Si Kuan, si Papa Titing. Titing, Titing. Hoy Ilmer. Ang pangalan sa congressman, Berto. Titing. Ay, na- Layo ra Ay kaayo. naman basig dangga ni congressman Titing. Unsa trabaho sa imong papa? Congressman? Dili. May mo sa kapapa lube. Wa tuba, sikat kaayo. Unsa man na nga di man na mao na imong gidala. Daan ko pa kay kanang imong gidala na ay apan. Unsa man na Ilmer? Ay. Basin sa una nang iyang papa man nakaay paglubi katong wala pa na congressman. Unsay trabaho sa una sa imong papa? Sa kalube. Karon, Sa kalapog lube. Ilmer, ayaw kog si Kuan Kuan Ilmer kay kana imong gidala dili ma. Di di kumpiyansa ko ani Ilmer. Iuli na og dis-an nimo gikan kay kanang imong gidala dili gyud mauna. Nganong buang unsa man na naiapan man na. Di ko ana Ilmer. Ay naman, anak lagi ni congressman. Ikaw ba nganong mosupak man ka dili lagi na mo'y anak ni congressman? Kinsa man day ni? Ay sumala nimo kay ikaw may gadala ana, di sa nimo na napulutan. Ato mo guning eskwelahan mo ba mo ingon ako makitaan man ako ni siya ato kadula di pagpuntahan na ako kinsa iyang ngalan. Buknoy man o di mo akong gidala. Elmer, ay nak, Elmer, 100% ko Elmer nga dili na mo'y anak ni congressman. Kay giingon ako si congressman ang pagtawag nako nga kana iyang ganak nga Buknoy, katubang niya gakaon. Sala ba din ako nang wala po kagaingon og wa po kagahatag na og litrato ani og kisan anak ni congressman. Wa ko kakita, wa ko kailaan ng anak ni congressman. Naaray kaingon nako nga kanang bata ako no, ga eskwela adtong ubos ug nganong mao na imong Mao gidala. na nilang wa po kay klaro. Iuli na hadto Elmer, Iuli iuli. og iuli og mutugan na una. Mamang itog-an man taon taan na Elmer, nga buang man na Elmer. Basta kay dili lagi ko ana. Ah, na, dili, dili. Nang ikaw may gadala, ana, ikaw may balik, ana. Kay kanang imong gidala, dili po gani mao ng kargo nimo. Bahala po nun basta kay di ko di ko pasalig ana. Kaysa may paulion nimo ana, Elmer, ako, ha? Nga wagi ko katultol og dis ani mo gikuha ng tawahan na. Uli ana hadto. Di na Pagpuyo. bitaw na bata. Usay paulion. Usay paulion. Uli ana hadto. Pagpuyo ba, pagpuyo. Yeah. Yate puno ang pagpuyo ha ana, giunsa ba kanako? Ug paulion na nimo Elmer, og mga wala kuno na ha. Ato ang sala og makayanion sa kuno hadto, buang ra ba na. Ako na po'y paulion nimo ana, ganihara ko nagapasan. Pagpuyo, pagpuyo. Sa imong ingon? Ako na po'y Pagpuyo ba? Pagpuyo. Ako na po'y paulion nimo, ganihara ko nagapasan bugat kayo. Karon ako na po'y imong pabalikon. Ay po ingna ako pagpuyo, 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 pagpuyo ha ana. Ay sig paghilabot. Wa ka na ko giunsa ha, wa ka na ko giunsa. Iuli na lang adto kay ako di gyud ko moasot ana, Elmer. Di gyud ko moasot Hindi, ana. wala ka mo dili kuan pa sa alik. Pagpuyo kon. Oh, yate ko nung unang buwang na, wa tay sala ana. Nya ako yung paatubangon na nimo anang mangulata na. Ha, pagpuyo. Hadto, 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 hadto. Hadto, ayaw sig panghilabot. Ayaw sig panghilabot. Ayaw sig panghilabot. Oh, wala na. Ug iuli po nato na basin di og kuan eh. Kanang anak ni Congressman tinuod. Kabang buang ra basig itugan unta. Dili lagi na anak ni congressman. Yate gyud, yate, yate. Ikaw anak, oh, ikaw anak, ikaw anak, yate. Oh, kan amoy siya sa mukha. Sige mo may gakuha nimo. Ah, ako na pod. May pagkuan naman eh, kanang itubos nimo na yung ginikanan. Sa ingon? Itubos ato yung ginikanan. Ginikanan nga ang amahan mananggite. Banguanay tuba. Unsa may ikabatubos nimo? Tuba o sa kabahal? O tuba. Ay buang ka. Ikaw lang may patubos anak. Ikaw pala hubog kay kang dako ipatubos na. Yate ka. Bali po nung Dada na to iuli na nahadto. Pagpuyo, pagpuyo lagi. Pagpuyo diyon sa makanak. Oh. Subagay, subahong ka nakuha na ron, ha. Iuli na, Elmer. Ah, bali, ako na po'y pasuhato ng bugat kayo, hago. Kisa man mo aswat, Elmer, ako, ha? Ikaw man ang gadala na. Aron di ka ba? Ikaw ba? Oh, kan ana imong kalongan ihatag ma. Oh, wara ba kana ko? Oh, hadto ra, hadto ra. Wara ba kana ko unsa? Ah? Wara ba kana ko unsa? Ah? Ikaw ba? Ikaw ron, Elmer, gadala ka og sagbot ha ani ro. Kuyog, kuyog, ilan mo ko na hato daw. Aya. Elmer, yate. Ikaw ba nga no maka pagpuyo, pag pagke. Wara ba kana ko unsa? Wara. Ay subagay ka. Ikaw ba? Yate ka, yate ka. Sige. Oh. Yate. Na, buwanga ka, buwanga ka. Yate ka. Ikaw ay may bugawan eh. Ne. Bugawan na, bugawan na. Yate ka, ha? Oh, okay. Yate ka, oh, oh. Adto, adto, ha. Ali, subag. Ali, ali. Usus tugin. Na. Na, na. Buwang. Yate. Elmer, bugawan na. Dala na to, dala na.